Oh. Tawa oh, pagkaway angay oh. Uy! Tawa oh. Wala sa ba? Tanggalan na uy. Buang na. Ay, di makasupportive din. Uy, gusto ka ni mo magwapa ko, dili. Oh, mura kag kanang kabaw nga. Unsa ni? Kabaw kabayo ba na? Uy, grabe. Ano be? Wala sa kinahimik. Tawa na to dali. Ayaw ba? Ginoo ko. Di kayo mauwaw ta. Tagal na. Uy, si Mauwaw. Ay, kaulaw, di ko nimo di. Ay. Ay, murag matas kabaw. Pilok sa kabaw na mo na. O, di ba? Niyot, di kay pilok ang kabaw, kahit bawog, di kaayo. Oo. Tadaw. Ay, saba, dali lang. Ay nako, gibalhin na po ni mo speakers. Ato bang sa dali. Sige daw. Ninang. Ngayon na dahil baba dahil mura dahil lubot sa manok. Di lagi siya mapilit. Dali lang. Tay, hindi ka mapilit ha. Hala! Tawara, liki gido. Dali lang. Nara di ay. Tiara. Kuan siya. Ano yung oras? Dahil na mag-alas 3 na. Ta,